Pailubon ug matuod gihatag mo sa kalungo luyo sa mga pagkulang ko bisan pa magmasalay po kapasayloan akong naangkon ako na wala ug gihilakan mo. Da, ang buang akong dapper gisuwayan jud ko. Ya kung gidunggab ako lang katong ihatag ang bag may gani diha ang amigo nimong pulis. Unya, hay man siya. Ako na lang gipapawili ang mga amigong pulis. Ako na lang ipaabot nimo. Pasakaan din na tutog kaso siya ha. Nasamad baya jud ko. Wa na ko'y pagsupak nga si Elmer mao'y iyang mabana. Mao'y mabana sa atong anak. Nabisto noon kagahapon nga. Chipper ka di ay? Kani adto sa wa pa ka moabot sa akong kinabuhi. Iyon ko ni ana. Neat manggod ko. Nya, mao na akong pogi point. Ya, labay naman to ba? History. Kasaysayan na to eh. Wa na to. Hagbayar to. Those were the days. Nung alaw pagit ka, ha? Sa ko too. Permi man ka magpagwapo, bisag dito tas eskwelahan? Pearl, wa na yung taon ko mangita og laing babae, eh. Nanagod, doon na ko ito kapirlas. Ato kapirlas akong kinabuhi. Si Perla, nga akong asawa, ikaw na. Si Jenny Pearl, nga atong panganay. O si Shane Pearl, ang manghod. Uy! Ay, buon ha? Nangili ka din sa atong kwarto? Maman, tuyuan, Jinjin. Wa, tuyo ha? Kaklara na yung gituyo. Pahawa din ha? Ay, nagkatog din eh. Sorry na po, Jinper. Maman bang, Jinjin. Ngihi ka, ma. Jinjin. Huwag ka bang, Jinjin. Sorry na. Pahawa na din eh. Maho yung kong apil ni mo da. Huwag kay buot ha? Dali, dali. Gawas din eh, gawas, gawas. Ha? Gawas. Mama, tuyuan, Jinjin. Buha, tuyo ha? Gawas dali. Uy, Silver! Kung saan ko na binawala? Ano ka? Kung sino ba sige mo pagpabadlong in-retarded? Nay, maay. Kaya bago din eh. Nay, Ni mama ako! na, apil ko pangilan niya oh. Basta ko. Maman, tuyuan, Jinjin. Ngihi ka, ma. Sila ni mo, Silver. Para ka na, dako na ni mo problema. Gigamyan ka ng problema ha pa? Nangyari siya sa among kwarto. Baho kay stanan. Gituyo man na niya ba? Aron mapapansin? Tuyuan, Jinjin, uy. Maman bang, Jinjin. Ngihi ka, ma. Basta pa ha? Ay napatuga din eh. May pa! Daga ng kwarto ni Baya ba? Ilain ko na na! Ako ang magbuot, dili ka mo. Ako ang padre di pamilya, ako ang haligi ni Nimbaya. Usa ako'y magbuot. O kinahanglan, Shane Pearl, nga magkuyog mo ni mo igsuon din niya. Dili siya mahimong ilain og kwarto. Kailangan magkuyog mo, aron doon na mo'y banding.
Iyo, banding jud. Di ko no. Di ka ako moilanan ni igsuon. Retired ka siya. Sa musugot kag sa dili, kinahanglan nga mag-uban mo. O kinahanglan nga magtinahuray mo magsuon. Sama nga ikaw, manghod ka man, mutahod ka nini mo maguwang. O ikaw sad, maguwang, mutahod sa imo manghod. Ha? Tawad man, Jinjin, simple pa. Datiyaw man na. Mo na inyong giingon, nga retarded, nga kahibaw man gani mutahod. Nala, sige Perla. Ate man na si Jinjin. Kaliguan dito, ha? Anak, dako na ng kabaw, no? Kibaw na na usay angay ni buhaton. Gawas pa, Vince. Manganda pa ko katingan malitas itong klase. Jinjin lang, ligo ka pa, uy. Kamaw man, Jinjin, ligo. Adto ligo subos ha. Ako maligo din eh. Nala, sige, sige. So, maligo na ka, ha? Ligo na ka, ligo na ka, dali. Visit na tayo. Nanimaho ng anso din eh. Dandan! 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 Ay, ako ka na matapon ay! Thank you, my tondo. Nganong nanakong man ka sa mo ilong? Kuan ba ka na? Bad ulo naman. Bo, maho mang-angso na yun. Correct ka dyan. Nanimaho gyud. Nay, nangihi man ang retarded. Hey, ilisi nga nag-bedding sa nga akong kama. Nga i-dry clean. Kasabot? Kasabot eh. Kasabot nga kung in-English, in-Insik, hinapon, tinagalog. Kung sa pa'y gusto mo ka ng kuan, inarabok, eh, sabot nga ko ka na pakang binisaya. Pilusok po kay kaha. Sige na, buhatan akong gisugo ni mo. Ligo ako. Ligo pa ko. Nagbuhay ay, gahi lang. Anak po, ligo inyo ba ni Mama Pearl, Papa? Ano ka maligo? Sige, ako mo kaligo nimo, ha? Ay, ako nang ligo pa, uy. Kabaw ka? Kabaw man, niligo, Jinjin. Sige, sige. Ligo lang ka, ha? Sige, sige, kay Vince! Paglangay-langay, gyud. Armalita kasi mong klase. Pas. Ikaw ba niya maestro nga, absinan kasi imo mga estudyante. Ay, Perla. Okay ra kog mali. Basta maatiman ko lang unas Jinjin. Papa, Ligo na ka? ligo na, Jinjin na. Sige. Sige, anak, ha? Ligo ba niyo, Mama Pearl? Naala. Sigurado ka, Jinjin? Okay ra ka? Okay lang, Jinjin, Papa. Ano man, Vince? Gusto ka? Ha? Ikay mo kaligo ni Jinjin? Aron kung mapanuwayan ka, imo siyang kanon? Pabastos gud nimo, mura mo kag dili na stress no ti ano eh. Ano, usa mo pagtuon ako ang mamaliw? Nga mula mo anak? Nausa ka ba? I hope not, Vince. O sige, oy. Kung ani pa ka, hala ka ha? Kay ako, mag-ilis ako. Kay hapit ng flag ceremony. Malay ko. Bahala kasi mo kinabuhi. Ilis ko dress mo. Morning. Oh, morning. Milagro na, udahan mo kag mata. Nahubo ko gabi eh. Bubay ba nga ako na inom? Na di mo hubog.
Nadugay kay nang ulit itong mga kauban mong pulis na abusado, kadlaw na hapit. Han, ayo sa pagsulti ana oy. Tinuod bitaw. Mga abusado jud kay itong mga kauban nimo. Ti amo nabulabog atong mga silingan. Kay pagpanguli napasirin pa. Ala gud ta ginutang isyuhan. Ang ako ba, basig ikaw niya ma-issue. Nanganhin sila sa tua kay nag-inom, kay anibersaryo ko nun nato. Niyang ilang gisakyan, patrol car. Kay bago gyud Han, gagikan to silang midyute. Ug labing siguro, on duty pag itong uban, di ba? Sige na lang good. Di kita na permi. Han, may kag-record sa pagkapulis. Di ko gustong madamay ka ng mga kauban mong abusado sa ilang ranggo. Na, higo na anak. Kutawin ako kapibi kay bawasan mo over sina. Sige, kutaw ko kape. Si Elmer, Kuan na, sa baho. Kay bawi ka kang perming ahead of time ng imong anak. Walay sukot, mapailubong ug matuog, ihatag mo sa kalumog, luyo sa mga pagkulang ko, bisan pa magmasalay po kapasayloan akong naangkon, ako